Grabe ngayang kapot. Bao, grabe pare. Kapot na Bisan siya. hinay-hinay dalagan pare, grabe ang ako po. Eh, Grabing kupo niya. Pero saktan na lang ito siya pare. Kaya, malipa yun Sa naman bagay, siya sa pare. iyang gapon. bisan masakit sa aton buot mga pare. Kaya kung wala pa niya gisugotong laki ha, Ha? ako kay mangunang. Anong ako'y ikaw? malikaw. Ako! Ay, ganun ka mo. Ako na lang. Kung hindi ka mo, kung kamote, ako dulang. Magdugay na yung tanera. Sige. Ay, tagaya na lang tayo mag-inom na to. Pare, hindi ka kigan ni Marito karon kaya rin ka din. Pare, sa balay. Ako ang isog. Pare, Ganon. kung nisog ka sa inyo balay, pare. Ako pare sa balay. Ako manang isog. Kabalo ka ko na no klase isog, pare. Ano ang klase nga isog? Isog baho, pare. Sige. Basta ang importante, nagsaat na tanera. Sige, pare. Ano may gusto niyo mo? Kadang- Mukanta ko. Ano nga kanta, pare? Siyempre, katong pinaka-famous karuga kanta. Katong paborito mo, Ang pare. paborito mo. Basta pare, pagkatapos mo kanta pare, iprepara ang numero ko de, pindota ang pitpulab kag pitpuli. Sige. Ako sa mo nagkanta. Sige pare. Pare, Ako'y kanta karon. Sige pare. Basta gagani kanta. Iunahan na Ganun nun. una nga pare. Uy, adam. Ako'y mo kanta ni. Sige. Ginagawan kag kanta pare. Damay. Mukhang mata Asisagday na lang. Background music ka lang. Magsayaw. Sayaw. Sayaw. sa palaw. Di na ba to? Tahanan eh. Uy. Anong oras sa bag? Sunod ko din eh. Ay. Ay, Ay. mayo ka ni uli pa ka. Halangal kaya ako maning balay. Imo ning balay pero ako ang tigdumala diri sa balay. Ano ni puli ka man kamayo ka dumdum kay may asawa ka, may bata ka. Ote, Ah, magamo na lang ni Perme, habi mo manami. uy. Insan. Ako ang padre ni pamilya dire. Ikaw ang padre ni pamilya pero tanawa ano na oraso. Alas 4 kagahon. Ginulat na kakagapon sa hapon, alas 4 sa hapon pero about to na dosian oras na ako. Ay, kumbaga mo malangatan nagpabalo ka nga, hindi ka madayon kay kanugon sa habon nga pinanghugas ko. Ay, ay. Siya. Tanawa! Padre ni pamilya dire. Di padre, di pamilya. Anong padre, di Kanang pamilya? na gusto na kong himoon. Akong gusto. Padre, di pamilya ganita, pero law-law ka. Law-law. Uy, kakabalo nga anniversary na to. Anniversary tara, uy, kagikalumdum. Tayo to yung magapari mo, abot ang imo mga upod. O sige, sila asawa ha. Uy, kagiga ka balaka, uy, mo giginapinsar, kaginatudok sa imo huna-huna. Nga oras magbalatian ka, din ka makadto kay parema. Kasi pare, Ha, pare, mabulig ba si pare na parihay to? lang ka mo sa ilimnan, pero oras ka problema gani eh. Kay Marido man. Ay, Damo kay mong storya.
Sige hagin ng abilidad mo. Ah. Kay kung sigihan mo, mangita ko ka, Ivan. Unsa ko no? Sabi mo, madami, sige ka inom-inom, ay kagigabalaka nga, ay kita sinudanon sa atong panibalay. Ano nga ba mangita kay Iban? Oh, mangita ko, kay Ivan. Sino pa man ang mudawat ni mo? Ha! Ay, wala ka lang kabalo. Si Pipoy! Si Pipoy! Nagapaduding-duding ka na ako, pero ginadidma ko lang itungod kay palangga ko ikaw. Huwag mo Amo giganadumdum. ito ni Pipoy. Bahala na mo ni Pipoy. Kaya pa to si Pipoy gamay to, pero dako ang iyang armas. Ako'y labot. Basta importante nag-enjoy ko. Sige ha. Sige ha. Dire ka na. Kay maabot ang panahon pagka hinulsulan mo gini na. Dahon. Dahon ng pagpayo. Tay? O, Tay? Ana. O, Tay! Nga may gatang! Nga may lungas! Ha? Ako ito tula mahabang mahaba. Tay! Ana. Mayo. Tayo kay nagbugtaw ka. Oo, Tay. Kag-isa pa, Tay. Mayo, Tay. Kay ni uli pa ka, Tay. Hoy. Unsa? Anak lang ka. Wala kay karapatan nga maghambal sa Oo, kagamon. Tay. Bata mo ako, Tay. Pero tatay ti ka. Tama. Wala ka kabalo, Tay. Nga si nanay. Dumano kagabi si nanay kahulat sa ibo kay nagakabalakas. Walay pulos ka lang imong nanay. Tay, hindi ka magambal sa nga mo si natay. Kay, ginakalimtan mo na nga anniversary ninyo. Sang naghulat si nanay kagabi, Tay. Samtang naghulat si nanay sa imo, Tay, basa pa sa kayo, Tay, ang iyang buhok, Tay. Tugod kay naghulat si nanay sa imo, Tay, kay anniversary ninyo, Tay. Wala lang ko ilabotan ng mga anniversary. Naligo sa Tay, kag nagbala lang ang iyang buhok, Tay. Wala kay gikaabot, Tay. Abi mo, Tay, gagabalaka kami sa imo, Tay, kay tungod palangga ka namo ni nanay. Hindi pa kami gusto, Tay, nga mauna ka, anhing. Simba ko. Tay, masig ka pwede, Tay. Utatan mo na ng imo nga bisyo, Tay. Anong bisyo? Ang imo nga inom, Tay, kay imo lang mga barkada ang mga ginabuhi mo. Tanawag imo income diri sa uma. Wala na. Wala na kita sang may napunda, Tay. Ana, gusto ko man maglingaw-lingaw Paano? ako ng akong mga kumpare. Lingaw-lingaw ganit, Tay, pero ginakulang kita diri sa aton nga panimalay, Tay. Sige lang. Pag-abot sa panahon, makita naman nato na. Tay, pero Tay, kaya mo ginakabalak ni nanay, Tay, nga magabot sa panahon, Tay, manukot ang imong lawas bala, Tay. Pasok ko talang may bayad man ko. Mayo na, Tay. Pay palo lang namon sa imo ni nanay, Tay, nga wala pala insurance ang 4 kantos, Tay. May bagong pagdumana na ron. Tay. Ano na insurance? Isang padali lang. Paano pa ako sina maka-eskwela, Tay, kung mag-inamo ko sina permit, Tay? Dali lang. Di ba anak na ka? Di ba? Oo, Tay. Yan ang ginasurmonan mo ako. Bisan Ako ba- kay mong tatay. Bisan bata mo lang ako, Tay, pero namanaan ko, Tay, kung ano ang tama kag mali, Tay, kaya yung ginahimo, Tay, hindi maayo, Tay. Ang sama ka ninyo. Ay pag maglakad ko, Tay. tagay ko dito. Di ka naman, Tay. Basta, huwag ka nilabot sa ako. Tay, maluway ka kay nanay, Tay. May pulos sa mong nanay. Tay! Tay! Naligo naman si nanay! Ano ko ganahin na yung imong nanay?
Ha? Ah, Pamarag na hubog na magto. kagamay Sa nga. manigig butang ni mo, ani. Kagamay nga ilim nun, pre, hubog ka. Ay butang na lang uban nila. Bitaw pare, Di naman itong kumpare na itong isa. ito naman pare, tulog naman eh. Tulog na po. Mamasyar naman to kay Maria Nini. Uy, Upod man to sila ni Madami Bagi na. kining duha ka mga dalaga ni. Kung ako tagaan, kung saan nila ni Pare, duha pare. hindi pare, mali ka pare. Ang isa dalaga, tas Mau ba? Ang pamangko sino sa ilahang duhang dalagata? ay, bantot-bantuton mo kung sino eh. Pili ko katong isa. Sino pare? Katong bermiga ko po. Bermig dalagata. Siguro pare. Di ka malukag. Katong iyang upot. Katumay ko sa musoyop. Na! Bitaw, pare, si Marigi na pare, aga pa sa balay. Nag-istorya sila ni Marimo pare. Tapos, gisugid naman po ko niya. Ay pare, hindi ginamalikawan pare. Pero bitaw pare. Basta pare. Ako sa balay. Ako ang dapat masunod. Wala yung lain. Pero pare, tama man na pare nga ikaw masunod pare. Pero tanawa ko pare. Upod ta permi diri nagatagay pero bago ko ya magalin sa balay, plastado tanan. Ano mo si May- ano nga plastado? Ako plastado man. May sudan Oh. na may mga kalanon kami ya kag panggawi sa balay. Ginabilinan ko ginaya si Marimo pare. Kag ang isa pa pare, pinaka-importante pare. Bago ko ya magtagay-tagay kag mag-shot di pareya. Si Marimo nahimas ko doon ina. Pare. Kampanata ka. Ikaw, iba. Iba man po ko. Hindi pare. Parehas lang tayo pare. Iba tayo. Hindi ga parehas tayo. Gani. Iba tayo. Parehas. Masugot ka sa hindi. Kaya kulikoton ko ilang mo karon. Sige ha. Pare, biski kumpare ta. Ayaw ko kikumpara ni mo. Pare. Ginasugit talang ka pare. Siyempre pare, miguhay tayo mo. Amigo ta. Pero pare, kung ikumpara mo ako sa imo, ibang istorya na na. Pare, hindi ka lang mangakig bala sa akong pare. Ano, hindi mga... Pero tawad na yan pare. Sige bala pare. Patas-taas ka katingong mo karon. Kurikoton ko dalunggan mo. Testingan ko record ng donggan ko. Testingan gali ha. Testingan gali ha. Hari mo ha. Agad. Stop ka ginaw. Jojo, Jojo. Pare. Pare daw hindi na tamay mo pare ha. Pare ha. Mabalos Gusto ka. mo record sa Shaolin. Ang gusto mo. Ang gusto ni mo record si Jackie Chan mo. Asa lang na pare. Pare! Ano na nito Pare. pare? May intra ka pare pare. Ari mo. Oh! Mayon huli pa ka. Ang kasabat. Pasigahon ko ang amon nga kingki. Ano na tabo sa imo? Nga ang itsura mo subong daw Dalmatian doon ikaw. May black ka imo mata. Uso naman ni Ron. Os, hindi ka magsiling nga nagkapungulay ka mo sa mga kumpare mo. Kanang akong kumpare. Pao! Parang si Richard. Sili Balikan ka ko na. Balikan ko na. Eh, ano kay
Dahil na itong pinote ko. Hindi. Nugaya. Nugaya. Hindi ka magparasaga-saga kakuan mo kay nakainom ikaw. Anong nakainom Ano kay hambalan ka nga direta lang sa balay, bala magtagay, magligid ka. Bala magligid ka, di basta upod kita. Dili. Dahil na itong pinote. Hindi ka di pagtanduga. Do si ka, sisino ka na karon kay sala mo man. Sala mo man. Pangitao na ko itong pinote. Sala mo man. Wala, bisa pangitao mo da, wala na na yung mga pinote. Hindi ka magpaukoy karon na abi pahimunong. Dahil na itong pinote ko. Pagturog na to sa katre. Ang pinote ko din. Pagturog na to sa katre kay nalansangan ko na to. Balikan ko to Hindi na to marusdak liwat. Siling ko gid mo. Hindi na to. Isti puta gani baba mo sulok-sulokon ko ikaw karon. Hindi na to. Hoy, ikaw, asawa talaga. Pag ikaw ba na ko lang ikaw pero baw. Ano Asawa natabo talaga. sa imo Berto man nga daw. Sang nagtigulit ikaw daw nagiresponsable doon ikaw. Ano natabo sa responsable? imo? Ako pagyapon eh. Tanawa ba lang si pare mo Richard? Bisa na mo na natabo mo kay Amo pare mo nagyawayan Richard. na mo ni kay sa pare imo. Amo nagyawayan na mo. Pero maapin pa ako sa kay pare mo Richard. Kitawad si pare mo Richard ya. Tuod para inom pero responsable. Ano man? May relasyon mo? Wala! Wala kami siyang Kaya relasyon. ginapina mo, ginakumpara mo sa... Hindi ginakumpara ko lang si Richard. Kaya tungod si Richard, bisan na mo na si Richard, may hinimuan nga matarong. Di niya kong pinote. Tanawa. Hindi niya kong pinote Hindi nila. na gani pagpalita. Ari Hindi niya mo. kong pinote. Ari mo. Pangitao mo pa hindi. Hindi niya kong pinote. Ari mo ha. Hindi niya... Agoy. Dali lang. Ako mangita sa pinote. Ari, Ano pong pinote? dali lang. Mangita ka pa ka pinote nga. Mangita ka pa ka pinote nga. Halos-haluson gani daw hindi ikaw makapatuli. Wala itinunalay. Daw si ka sisino kagid. Daw si ka sisino ka nga maisog. Support kagid lang play. Wala itinunalay. Matulog na ko. Ang gali. Paukoy ka man. Kita na lang duha dari pare magtagay. Kay katong ako nga amigo, katong isa ka pare ni mo. Walay pulos ka pagkatawa to. Okay lang ni pare. Basta importante, pag-enjoy kita. Nag-enjoy ka na ba dong? Ana, mo na akong kumpare. Pero lain pa alto pare. Si Mare, naganto sa balay. Grabe ng sugid na sa kay Mare. Grabe ko no ako ang pare, irresponsable, tinuod ba na? Ano? Sermonan mo na naman ako. Wala man pare. Ang ako pare, nga at least man lang matawhay ang inyong pamuyo. Pare, kabalo ba ka kung anong rason nga nagtapungulay kami ni kumpare? Wala man pare. Husage. Rendo! Ginistorya mo naman ng may gota nga supot. Ay, anong sabat? Hindi Ay, kasi dali. ginistorya sa may gota lang nga supot. Pre ko na ko sa imo, pre. Ikawin na, pre. Ay, Hindi ka magsagol sa supot, pre. dali. Kay wapat na natapos. Di ko. Pre, kulas palay. Pare,
Ano tong hambal mo, pare? Supot? Supot ka! Sino nga supot, pare? Tupad mo! Ay, pandamay. Hindi ka magamusa na. Kaya ko mag-init ako gulo. Kasi kung makatilaw kag payintik. Ang gani ka tapungulay nga hindi gani ka papaltak pay. Ah, sinong wala kapaltak, pare? Tupad mo nga pare mo dahil. Manghagit tapungulay hindi gani ka papaltak nugay ata daw. Ay, hindi ko liwatan mag-istorya. Dali bala doon ay kita pumulay kita. Uli ko ah. Hadlok manggalay ikaw. Ikaw pare, ang sabat. Tinuod tong hambal niya, pare, nga supot ka pa. Pandamay ka. Abi ba na kong kumparita? Kumpare man ta, pero bangkot lang ko kung tinuod ba tong nga supot ka pa. Liwat ta pa. Namangkot lang ko, pare, kung tinuod ba tong nga supot ka. Pare, isa ka na lang pare. Ano man? Mutagay ka o mutagay ka? Pare, mangkot lang ko, pare, kung tinuod ba tong nga supot ka pa. Pandamay nito, Hanod. Liwat-liwaton pa, aray mo. Ya! Pare, marag sakit ba kayo mong gibo, pare? Amo balos ko. Musukol ka na guday sa ako, pare. Musukol ko, pare, oy. Ikaw lang ikabalo mo sukol. Hari pa, pare. Agoy! Gusto pa ni mo, pare. Agoy, tama na, pare. Tama na. Sir, barangay tanod. Talasa mo na nanuntok sa ako. Sadingin. Bart, ikaw na Kapitan. imbestiga, ni ba? Ah. Ikaw imbestiga. Sige. Ano ang natabo din nga dapit? Nat. Kani sa. Mo na nangulatan ako. Sa anong rason nga nung gikulata ka niya? Wa ko kabalo. Basta gikalit lang ko ng sumbang. Sir, dali lang, sir. Hingani maguto, sir. Namangkot pala ko niya, sir. Tapos, ikalit na po siya og suntok ako, sir. Tanod, ikaw ni bahalan. Kapitan, salamat sa imo nga pagkuan. Pero pa bitaw kapitan kay daw pwede man sila magsinilayo. Sila kay daw puro man sila kumparihay kagamiguhay. Pero, talaga na kong parimo na una. Sige. Sa yun nagsala. Sige. Brad, mas mayo pag sa barangay na lang mo Sige. mag-istorya. Dali na ha. Dala sa Kung barangay. magsige pa ka mo karon kaginamo pang sulod to ka mo karon sa sako. Sige, dali na. Ay, ganun dakpal mo ko na yung kapit. Dali na sa barangay ka na magpaliwanag. Ato na sa barangay. E dito na lang mag-istorya na ito. Ay, wala ko yung pelan niyo, sir. Sa barangay na lang mo Dali, mag-istorya. nadali doon. Mrs., sino Yes! yung ginapanggita? Ay, kapitan! Nga ako niya, mister, kaya nakabati ako nga istorya ang mister ko, gindakop ko na kay nagmaoy.
Ang itong mister. si Norberto di Makulangan. Ato dito sa sunod. Dali lang. Sudla. Kana. Ang barakol ko di. Berto! Berto! Ang mata! Unsa ko na? Pahuya-huya ka lang sa mga pamilya ta. Anong pahuya-huya? Huya-huya ta nawaya ginhimo mo. Huwag ka kabalo nga bilog ka barangay na bulabog ka obran nyo. Kamu naging lang nga ni magamiguhay doa. Tarapong ulay pa ka mo. Tanawa ang itsura ka mo. Alagan. Ang itsura mo daw panda. Ang itsura ni kumpare mo tanawa daw chihuahua. Puro ka mo black eye. Kamu naging lang gani eh. Anong gikanto mo diri para sermonan ako? Nagkanto ako dire kay dire ko naging pangdala ko ng mga gamit mo. Ay, ano gidala mo ni mo ng gamit ko? Siyempre, tanawa pa lang ginahimo mo. Bana ko ikaw pero dapat respetuhon mo man bisan imo na gid lang kaugalingon. Makaya ko pa nga wala ka na respeto sa akon pero bisan respeto na lang ko tani sa tubang sa imo nga kumpare kag sa imo kaugalingon. Tanawa ang bata mo. Dalaga na ang bata mo pero ginapakahuyan mo. Kundi ikaw Pahuya ba ka na? Kundi ikaw nagmalam, dito ikaw nagkakwan. Dito ikaw nagsinutil. Tungod Berto, nagkanto ako ko din kag. Sabi mo, piyansahan ko ikaw. Nagkanto ako din kay Anong gikanto mo diri? napuno na gid ako. Kung napuno ka, mas napuno man ako. Napuno na gid ako sa mga ginahimo mo. Ay, mga obligasyon mo sa balay kag mga obligasyon mo sa pangabuhi. Wala mo doon. Wala mo doon na dumduman nga may asawa ka kag may bata ka. Mas maayo siguro nga mapuli kami sa Iloilo sang bata mo. Layasan na mo nito. Biyahan ko ni mo diri. Biyahan ka na mo. Mas maayo mong ganina para magtanda ikaw. Pero... Hindi na. Dali lang. Hindi na ini mabago kay may ticket na kami. Kung sa ko na. Kab! Kabakala kami sa Pagawasan ticket. ako diri ka, biyahan ako sa akong asawa. Ano yung bata mo? Istoryahan nila. Ang bata mo. Anak! Tay, Anak, buligi ko, anak, makagawas ko diri. tay. Wala na kami isang may mahimo ni nanay pa kayo. Tungod tay, gipabalo ka naman namo ni nanay. Kag isa pa wala man kami nagkulang sa paglahigay sa imo, tay. Anak, pero... Siguro, tay, amo naman yung tiyon, tay nga. Kinahanglan mo naging baguhon ang imong nga kaugalingon. Anak, magbago na ako, anak ko, piyansahi ko diri na. Tay, imbis nga, Nagdili ko diri na, kinagang kag mangulatan Tay. ang kong lawas diri sa sulon. imbis tay nga, ang kwarta nga ipiyansa namo ni nanay sa imo. Gibakal na namon sang tiket. Unsa ko na? Tay, Anak! Kunsing! mapuli kami ni nanay sa Iloilo. Ayaw ko niyang biyahe diri, oy! Tapos namon pa Iloilo. Papagawasan ako diri. Tapos namon pa Iloilo, tay. Madiretso kami sa Antique. Paano ka mo to? Mapuli kami sa balay nga matawhay. Tay, pasensya gid tay. Anak, Pasensya gid tay. Abalagi mo nanay na pagawasan ako. Kapitan! Kapitan Power Cell! Ari tay, Ay, sir! gibaklan ka namo ni nanay imo pang konsumo dire. Anak! Abala si Kapitan. Sige na tay. Abala si Kapitan. Mauna na kami tay. Konseng! Konseng! Mauna na kami tay. Masibiyahan kami kapambot. Ay, Konseng! Konseng, asawa ko! Konseng! Dira ka na. Konseng! Mas maayo ganin nga mo na sa imo kay para magtanda ka. Pinagtanda na ko. Erto! Sobrang tanda. Konseng, Sabay pa nga magawas sa ako. pagbalik naton kag sa pagkitaan naton liwat.
Magbag-o na ikaw. Konseng, nagbago na ko, konseng. Magbag-o na ikaw. Konseng, magluhod ako, Palakad konseng. ka kami. Anak! Anak! Kapitan! Ay, kapitan! Ay, kapitan! Ang sabi ni kapitan, nagsige lang tagay na. Konseng! Anak! Gaspar! Call, okay lang ka dyan, call. Ay, nako. Advice namon si mo dakol sa imo nga pagsulod damo balon ikaw sang damo nga basilin. Para. Para pang banyos niya kay pudlay. Lamok-lamok. Damo lang. Andamay ka. Anyway, ang center na to si Edwin. Namo mo to siyang nagka-problema, Brad. Sa lantaw ni mo anong naming laygay para sa iya, ha, Brad? Para sa iya papadji kinahanglan gyud nga magbag-o sa kapila naman sa paandaman. Oo, ang kakabalaka yang nga bata kag yang na asawa. Kag ang natabo sa iya mangin leksyon man sa iya papadji nga Ayan, dapat baguhon niya na ang iyang kakaugalingon. Bisan para na lang sa iya kaugalingon kay ang paglaygay sang iya nga bata kag sang iya nga asawa para gyapon siya nga Tama, kaayuhan tama. nga kung magmasakit sa sige sa tinagay-tagay sino ang mapinitensya ha barkada ya Amo na asawa yaman kag nga among magantos perme Ayan na. mas payo nga magbag-o ka na para makumpleto naman ang inyong pamilya sa subong. Agoy, noy. Subong nga daan lapit na ang Pasko. Tama. Anyway, Sir Edwin. Amo na ni. Leksyon na ni para sa imo ang o signal na ni para sa imo ang dapat tama to magbago ka. Mm-mm. Sayang ang mga panahon nga